Unang pangutanan nako, Bro Mitchell, kung ang apostolis ni Kristo maoy mo pamatuod nga ang Lord's Day, first day of the week. Pangutana, imo bang supakon ang mga apostolis? Kung sila mo pamatuod nga ang Lord's Day, first day of the week, imo bang supakon ang mga apostolis o dili? Yes or no? Dili ko Tubag. musupak. Mutubag ko. Dili ko musupak sa mga apostoles. Daghang salamat, Mr. Moderator, o sa ako ang talahuron nga kaatbang, Brad Mitchell Bendelio, usa ka SDA Defender. Mga kaigsuunan ug mga kahigalaan, niining among online nga debate, akong pamatud-an sumala sa Biblia og referensya. Pamatud-an ako nga kining adlaw sa Ginoo o Lord's Day, mao ang first day of the week or Sunday, sumala sa Biblia o referensya. Mga kaigsuunan, kung maghisgot gani tag Lord's Day o adlaw sa Ginoo, ang bersikulo gyud nga akong gamiton ana, Pinadayag 1:10. Atong basahon sa Pinadayag 1:10. Kay naghisgot man ang akong tema og Lord's Day o adlaw sa Ginoo. So ang teksto nga akong gamiton ani Pinadayag 1:10. Atong basahon na? Sige, atong basahon mga kaigsuunan. Sugdan din nato kutlo ang Biblia. Nag-ingon din diha ako sa espiritu sa adlaw sa Ginoo. O naana sa akong tema ha? Adlaw sa Ginoo. Og hinungdan ko sa akong likod ang usa ka dakong tingog nga daw budyong. So dinhi mga kaigsuonan sa Pinadayag 1:10 naghisgot dinhi si Juan adlaw sa Ginoo. So ato ning basahon sa in English nga Biblia mga kaigsuonan. Mao ra gihapon kapitulo ug bersikulo pero in English lang ato ang gamiton nga Biblia. Unsay gingon dinhi? Revelation chapter 1 verse 10 nag-ingon, I was in the spirit on the Lord's day, and heard behind me a great voice as of a trumpet. So mabasa din mga kaigsuonan nga Lord's Day sa Bisaya adlaw sa Ginoo. Pangutana, kining adlaw sa Ginoo mga kahigalaan, Domingo ba ni o dili? Atong basahon mga kaigsuonan ang Biblia. Unahon sa natugkutlo ang Biblia sa di pa ta mo dagag referensya. Kay Biblia referensya man ni. Okay, naay Biblia mga kaigsuonan, Holy Bible. Unya, unsay gingon diri sa Holy Bible? Thomas Nelson Publishers. Unsay gingon diri? The Holy Bible in the King James Version. Nag-ingon dinhi, Lord's Day, Sunday. Revelation chapter 1 verse 10. Usa pa lang ka bersikulo mga kaigalaan. Ang akong kaatbang mga kaigsuonan, maglisod na gyud siya og Luka ani. Maglisod na gyud siya og guba ani. Kay nga naman ang akong tema nabasa na ko sa Biblia. Lord's Day, Sunday, Revelation chapter 1 verse 10. Mga kaigsuonan ug mga kahigalaan, nganong kining Domingo gitawag man ni siya Lord's Day? Unsa may mga rason sa atong simbahan nganong ang adlaw ang Domingo gitawag mag adlaw sa Ginoo? Kay kini di ang adlaw sa Ginoo, kani ding Domingo mga kaigsuonan, mao man gud ning adlaw sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. So ang Ginoo nabanhaw man mga kaigsuonan adlaw Domingo, so mao nang Domingo gitawag og Lord's Day. So naa koy basahon mga kaigsuonan dinhi gapon Biblia gyapon ha. Biblia gyapon akong basahon dinhi sa kay Biblia referensya man ni. So dinhi ta basahon ako mga kaigsuonan dinhi sa Biblia. Revelation chapter 1 verse 10 gyapon. Di gyud ko mulayo sa bersikulo mga kaigsuonan kay ang Revelation 1:10 nagisgot man diri og Lord's Day. Mao man ni naa sa akong tema. So unsay gingon diri mga kaigsuonan? Revelation chapter 1 verse 10, I was caught up in the spirit on the Lord's day and heard behind me a voice as loud as a trumpet. The Lord's day, Sunday. So mabasa gyapon mga kigalaan, litra por litra. Unsay gingon diri? Lord's day, Sunday. So mao na mga kaigsuonan nga kana dayng Pinadayag 1:10 nga naghisgot og adlaw sa Ginoo. Domingo gina mga kaigsuonan. Ni apatay basahon, the Message Bible.
Unsay giingon diri mga kaigsuonan? Revelation 1:10 gyapon. Di gyud ko mulayo aning bersikulo, Revelation 1:10 kay kining Revelation nagisgot man gud ni og adlaw sa Ginoo. So, unsay giingon dinhi mga kaigsuonan? Revelation chapter 1 verse 10. Nag-ingon diri, it was a Sunday and I was in the spirit praying. I heard a loud voice behind me, trumpet, clear and perching. So klaro kay mga kaigsuonan sa pinadayag 1:10 the Message Bible, it was a Sunday. Sa to pa adlaw din na sa Domingo, adlaw din ng Domingo mga kaigsuonan. So niya patay lain basahon mga kaigsuonan. Biblia gyapon ha. Kamatud-an gyud natos Biblia. Di gyapon ta mulayo. Oh. Kay kini manggong pinadayag 1:10. Pamilyar mo kay ni. Nato kay naghisgot man gud ni og adlaw sa Ginoo dinhi. O sa gingon diri. Sa adlaw sa Ginoo, misulod nako ang espiritu nakadungog kog tingog luyo sama sa tingog sa trompeta nga miingon. O unsa gingon diri? Sa adlaw sa Ginoo. Unsay mabasa nato diri sa maong Biblia? Adlaw sa Ginoo ang Domingo o adlaw sa pagkabanhaw. So klaro kay mga kaigsuonan, adlaw sa Ginoo ang Domingo, adlaw sa pagkabanhaw mga kaigsuonan. So ngano kining Domingo gitawag man gyud ni siya og Lord's Day. Unsa may rason sa simbahan mga kaigsuonan? Niatay Bible Dictionary. So Bible Dictionary niha, mao ni ang rason sa simbahan mga kaigsuonan. Ngano ang Domingo gitawag man siya og Lord's Day o adlaw sa Ginoo mga kaigsuonan. Niya, atong basahon mga kaigsuonan ha. Tuguti ko sa pagputlo ani mga kaigsuonan. Bible Dictionary mga kaigsuonan. So kining Bible Dictionary mga kaigsuonan, naghisgot ra gyud mga naas Biblia kay Bible Dictionary gud. Unsay gingon dinhi? Lord's Day, the day of Jesus resurrection, the first day of the week. Sunday, the praise the Lord's Day occurs first in Revelation 1:10. So klaro kay mga kaigsuonan, giklaro dinhi sa Bible Dictionary, Lord's Day, the day of Jesus resurrection. Ngano di ay kining adlaw sa Ginoo gitawag ni siya, ngano ang Domingo gitawag og Lord's Day kay mao din ang adlaw nga si Hesus nabanhaw. Lord's Day adlaw sa Ginoo, adlaw sa pagabanhaw ni Hesus. Lord's Day, the day of Jesus resurrection, the first day of the week. Sunday. So kana di ang Lord's Day mao din ang adlaw sa pagabanhaw sa Ginoo. So mao ni rason ngano ang Domingo gitawag adlaw sa Ginoo kay mao din ang adlaw sa pagabanhaw. O first day of the week, Sunday. So kanading first day of the week mga kaigalan, unang adlaw sa mana, ang lain ding term ana, Sunday din na mga kaigsuonan. Unya na ay verse diri Revelation 1:10. So kanading adlaw sa Ginoo nga gisgutan sa Revelation 1:10, mao na ang Domingo o first day of the week mga kaigsuonan. So ang first day of the week gitawag siya og Sunday. Kanang adlaw sa Ginoo mao na siya ang first day of the week o Sunday mga kaigsuonan. Niya patay basahon ang banal na Biblia. Unsay mabasa nato dinhi sa Tagalog, banal na Biblia gyapon. Niya adlaw gapon sa Ginoo unsay gisgutan diri? Pinadayag 1:10. Di gyud ko mulayo sa bersikulo. Kay kining pinadayag 1:10 nagisgot man adlaw sa Ginoo. Matud pa dinhi, isang araw ng linggo suma sa Dios ang aking diwa at narinig ko sa likuran ang isang malakas na tinig na waring isang pakakak. Isang araw ng linggo. Kanading pinadayag 1:10 nga nagisgot og adlaw sa Ginoo, isang araw ng linggo, Domingo din na. Nya matud pa dinhi, linggo, araw ng Panginoon. Domingo, Dominica, sa halip ng araw ng pahinga. So kanading araw ng Panginoon o Lord's Day, sa Bisaya adlaw sa Ginoo, unsay gingon diri? Linggo, araw ng Panginoon. So kanading Domingo mao day na ang araw ng Panginoon, adlaw din sa Ginoo, ang Domingo mga kigalaan. So dinhi gapon mga kigalaan sa Biblia. Ang pulong sa Dios, pinadayag 1:10 gapon. Unsa may mabasa nato dinhi mga kigalaan? Sa pinadayag 1:10, mabasa gapon dinhi sa adlaw nga Domingo, gigamhan ako sa Espiritu Santo, nadunggan ko ang makusog nga tingog nga daw trumpeta dapit sa akong likod. Sa adlaw nga Domingo, sumabasa gapon mga kaigsuonan, kanading adlaw sa Ginoo pinadayag 1:10, adlaw Domingo mga kaigsuonan. So mga kigalaan, atong basahon mga kaigsuonan mismo ang ilahang Biblia. Niya ay Biblia sa Sabadista ni Lugo Seventh-day Adventist. Matud pa dinhi mga kaigsuonan sa ilahang ang mahinungdanong panabang sa pagtuon sa Biblia.
So dinhi mga kaigsuonan mismo sa Biblia sa Sabadista miangkon gyud mga kaigalaan nga kana dayng Domingo mao day ng adlaw sa Ginoo. Niya, Biblia sa Sabadista ha, nailugo. Unsay gingon dinhi? Matud pa dinhi sa pahina 95. Unsay gingon dinhi? Usahay ang tekstos pinadayag 1:10. Tanawa, nagisgot og pinadayag 1:10. Sa adlaw sa Ginoo diha ako sa espiritu gikan sa akong luyo nadungog ko ang usa ka makusog nga tingog nga daw trompeta. Unsay gingon sa Sabadista? Matud pa sa ilang Biblia, gigamit na adunay paghisgot sa Domingo. So klaro kay mga kaigalaan, Biblia sa Sabadista na ay lugo mga kaigalaan. Oh, unsay gingon dinhi? Pinadayag 1:10 sa adlaw sa Ginoo. Diha ako sa espiritu gikan sa akong luyo nadungog ko ang usa ka makusog nga tingog nga daw trompeta. Unsay gingon sa ilang Biblia? Gigamit nga adunay paghisgot sa Domingo. Sa ato pa kana ding adlaw sa Ginoo pinadayag 1:10 sumala sa Biblia sa mga Sabadista gigamit nga adunay paghisgot sa Domingo. So klaro kay mga kaigalaan nga kana ding adlaw sa Ginoo naghisgot din na Domingo. So klaro kayo nga kanang adlaw sa Ginoo Domingo sumala sa Biblia sa Seventh-day Adventist. Nailugo. So di sila kadinay mga kaigalaan. So doon na ba tayo daghang referensya mga kaigsuonan nga kana di ay Domingo ay kana ding adlaw sa Ginoo mao day na siya ang first day of the week o Sunday. Nganong butangan magyud nako or Sunday. Kay kana ding first day of the week unang adlaw semana ang lain ding term ana. Ang laing term anang first day of the week, unang adlaw semana, Domingo. So, mingon ganitag Domingo, pasabot first day of the week na. Kung mingon gitag first day of the week, pasabot Domingo na. Kay ang laing term sa first day of the week, Domingo man o Sunday. So, klaro kay mga kaigalaan nga nabasa gyud nako sa mga Biblia nga akong gipanglatag mga kaigsuonan nga ang Domingo kana ding adlaw sa Ginoo mao gyud di ay ang Domingo mga kaigsuonan o first day of the week. Kay nga naman, kay mauday ng adlaw sa pagkabanhaw sa Ginoo mga kaigalaan. Kining akong kaatbang, ako ning paabuton. Nga kining mga Biblia nga akong gipanggamit karon, maguba lang ni ang akong mga referensya o kining mga Biblia nga akong panggamiton karon. Maguba lang ni, manigar lang ni niya. Mapildi lang ko kung makabasa siya. Litra po litras Biblia nga nag-ingon. Lord's Day, dili Sunday. Timan-i mga kaigsuonan, kamong mga naminaw karon, makaguba lang ni ang akong kaatbang nga si Mitchell kung makabasa siya og tekstos Biblia nga nag-ingon Domingo dili adlaw ang igpapahulay. Kana yung word ha, kana yung litra por litra ha nga Domingo dili kana Domingo dili adlaw sa Ginoo. Osbon ko ha, kining akong kaatbang karon mga kaigalaan, ha? Mga kaigsuonan, kining akong kaatbang karon makaguba lang ni siya mga kaigsuonan sa akong tema kung makabasa siya og bersikulo o kapitulo sa Biblia nga nag-ingon Domingo dili adlaw. Brad, 2 minutes. Oh, 2 minutes left. salamat Brad. Posbon ko mga kaigsuonan. Ang akong mga Biblia nga gipanggamit mga kaigsuonan, Biblia sa Katoliko, Biblia sa Protestante, mga referensya gigamit akong Biblia sa mga Sabadista. Gipamatud-ang gyud nga kanang adlaw sa Ginoo nga pinadayag 1:10 mao na ang adlaw sa kanang adlaw sa Ginoo mao na ang Domingo, first day of the week. So makaguba lang ni ang akong kaatbang, mapildi lang ko niya og maguba lang niya akong tema kung makabasa siya og kapitulo pod sa Biblia nga nag-ingon dili Domingo ang adlaw sa Ginoo. Ha? Kanang adlaw sa Ginoo dili Domingo. Makaguba lang siya sa akong tema. Pero kung mugamit gani siya og mga libro nga nag-ingon Sabado adlaw sa Ginoo, 1 minute left. 1 minute left. adlaw papahulay, dili na maoy nigar sa akong tema. Buot pasabot kung mugamit gani kag Sabado adlaw sa Ginoo, wala ka musupak sa akong tema. Dapat gub-on nimo akong tema, Bro Mitchell. Makaguba lang ka sa akong tema kung makabasa ka sa Biblia nga nag-ingon Domingo dili adlaw sa Ginoo. Or ang adlaw sa Ginoo dili Domingo. O, osbon ko ha, Mitchell, makaguba lang ka sa akong tema, makaguba lang ka sa mga Biblia na panggamit nako. Kung makabasa ka ang adlaw sa Ginoo dili Domingo. Salamat. God bless. Maayo ang hapon kanato tanan. Okay, daghan kayong salamat bro. Daghan kayong salamat bro G. Carlo Badinas sa imong isip pagpabarog sa usa ka affirmative. Unya, inom sa tubig bro kay daghan
ubay ra baning oras nga 10 minutos sa pagpangutana sa itong negative side. Unya, Mr. Negative Side, andam na ba ka sa pagpangutana sa itong affirmative? Andam na, andam. Okay. Okay, salamat yo. Unya, by the way, diya, shout out sa tanan na to ng mga viewers. Daghan kayo salamat sa inyong pagsunod, pag-comment, nya paligon niyo follow, like and share sa to ang live karon. Daghan kayo salamat. Unya, Bro Carlo, ready na ba ka, Brad, sa pagpangutana? Mga pangutan-on sa to ang negative side? Ready na bro. Ready na. Okay. Bro, Mitchell, o sa ka SDA, musugod ang imong oras, bro, paglihok, pagdagan, kung musugod na kag pangutana. Okay, bro, go ahead. Ang una na kong pangutana, Mr. G. Carlo Badinas. Imong ipamatuan nga ang Lord's Day, first day of the week, Sunday. Kung doon ay magpamatuon nga ang Lord's Day, seventh day of the week, na makakba siya, yes or no? Okay, tubag. Wala mamakat kung magpamatuod ang Biblia nga ang Lord's Day first day of the week o Sunday. Dili gyud na mamakat ang Biblia. Busa kay Biblia akong gipanggamit, gipangbasa nako ang Biblia sa daghang mga versions Biblia nga kanang adlaw sa Ginoo Lord's Day mao nang first day of the week or Sunday. Sunod pangutana bro Mitchell. Sunod pangutana, kay wala man di ay namakak ang nagtudlo nga ang Lord's Day, seventh day of the week. O yun ka. Objection, Mr. Moderator, objection. Objection, Okay. Mr. Moderator Moderator. time, what is your objection, Mr. Affirmative? What's your objection, bro? Kadali lang Objection, ha, kadali Mr. lang ha. Moderator. Ansay imong objection, bro? Okay. Go ahead. Mr. Moderator, ang akong objection, ang akong tubag iyan gipunan nga wala kuno ko mamakak, kung ang adlaw sa Ginoo ang Lord's Day 7th day of the week, wa ko mulitok ana nga ang Lord's Day 7th day of the week. Ang akong gingon, wala mamaka kung dunay magpamatuod ng adlaw sa Ginoo first day of the week. Akong gingon first day of the week. Ano kaya kunan ang ako ang tubag Mr. Moderator? 7th day of the week kuno. Okay, moderator's time. Okay, moderator's time. Bro, largo lang tag pangutana, bro. Pero kung naatay gitawag na to og kining kuan, bro, kanang categorical ato inon nga kini categorical question ato siyang silbi murag paunhan para makahibaw siyang nagi-categorical nimo. Sunod pangutana. Kay Akuan, bro, ako ang ihangyo nga dili lang ta mosagol sa comment sa tubag sa ato ang kaatbang, ato mo largo lang tag pangutana unya di lang nato sa gulag comment mo pangutana lang tag largo. Okay, bro. Ang akong pangutana mo ni. Kay matud pa nimo ang wala na makak ang nagtudlo nga ang Lord's Day first day of the week. Kung naay magpamatuod nga ang first day, ang Lord's Day, seventh day of the week, o yun kang na makak siya, yes or no? Tubag sa pinadayag uno Jis, sayop yun na nga imong himuog 7th day of the week. Sayop yun na kung imo nimog 7th day of the week diri sa Revelation 1:10. Kay ang mabasa sa Revelation 1:10, first day of the week lagi, ayaw lagi na himuag 7th day of the week. Ang ingon diri first day of the week mao na ang Lord's Day. So ngano dagan lagi ka nag 7th day of the week? Kay dili mo na tong tema. Sunod pangutana. Kay matud nimo sayop ang magtudlo o pagpamatuod nga ang Lord's Day, seventh day of the week. Niya mamoy libro dapat explain na sinulat ni Leo 13 o Donay Imprimatur of Nihil Obstat ni Louis G. Potts of ni Bishop Leo E. Porsley. Ang akong pangutana, nagtudlo man dinhi nga ang Lord's Day, seventh day of the week, nasayo pa ni o ikaw nasakto, yes or no? Tubag, sayo kung ikaw mo gamit sa among libro, kung ako'y mo gamit husto, mo na akong tubag ha, categorical. Sayo kung ikay mo gamit sa among libro, kay nga naman, dili man nimo katulikuhon pagsabot, pero kung ako'y mo gamit anang among libro, husto, pero kung ikay mo gamit sayo, kay wa nimo katulikuhon pagsabot. Kay ang giingon diha sa The Fit, ang sana kanang The Fit explain, ang gipasabot niya anak god nga wala mag-ingon diha nga ang Lord's Day dili Sunday. Gingnan bitaw-tikaw, makagubalang ka sa kung tema kung makabasa ka sa libro o sa Biblia nga nag-ingon, Domingo, dili Lord's Day. Makaguba lang ka. Pero kung magpamatuod ka nga ang Sabado, Lord's Day o dili ba, dili na maoy guba sa kung tema. So pangita yung mabasa diha nga ang Lord's Day dili Sunday, kanang yung word nga dili Sunday,
para mudaog ka aning debatiha. Sunod pangutana. Pangutana, matod nimo og ako'y mogamit sa iyo kung ikaw husto akong basahon usa ka pangutana. We know that in Old Testament times it was the 7th day of the week, the Sabbath day, which observed as the Lord's day. That was the law as given to Moses on Mount Sinai. Remember to keep holy the Sabbath day. Exodus 20 verse 8. Unsay binisaya ana? Sabag, ang ginisaya diha, wala mag-ingon nga dili Lord's Day ang Sunday. Ang giingon diha, gihisgutan diha sa moong libro namo nga ang Domingo mao na hinuoy Lord's Day diha. Kay tungod kay mauna ang adlaw sa pagkabanhaw sa Ginoo. Muna gipaligo ng among libro gipaligo hinuon nimo damor mo gamit kana nga ang Domingo mao gyud ang adlaw sa Ginoo kay mao nang adlaw sa pagkabanhaw sa Ginoo. So, mao bitaw giinan tikaw, pangita lagi libro nga mabasa os Biblia baron nga nag-ingon, Lord's Day dili Sunday. Adlaw sa Ginoo dili Sunday para makaguba ka sa ako ang mga gipangbasa nga mga Biblia o referensya. So, sunod pangutana. Okay. Sunod pangutana. Bro, tulo na lang kami tulo na lang. O pag-ingon, the 7th day of the week, the Sabbath day, which was observed as the Lord's day. Ang buti pasabot, ang 7th day of the week ba na mao ang Domingo? Yes or no? Tubag. No, kay pinadayag uno Jess, first day of the week, mao ang Lord's Day. Mao man gyud mabasa na gitubang na kanak. No po kay sa Revelation 1:10 nga ang adlaw sa Ginoo Domingo man gud. First day of the week ba? Mao man gyud ang Lord's Day dinhi. So mao na nga makaguba lagi ka sa akong tema sa mga Biblia akong gipanggamit kung mabasa nimo litra po litra nga nag-ingon Lord's Day, daily Sunday. Okay? Sige, sunod pangutana. Kini bang 7th day of the week, the Sabbath day, nga gitawag og Lord's Day sa inyong libro nga dapat explain? Unsang adlaw ang Lord's Day ani nga 7th day of the week? Sunday or daily Sunday? Tobag, Sunday sa Revelation 1:10. Klaro kayo ha, Sunday sa Revelation 1:10. Kung atong i-connect sa Revelation 1:10, ang kanang libro. Okay. This time. Bro, What is your objection, bro? pinadayag ono. Bro, sige. Sa bro, kay ninglag ka, bro, kanali. Bro, inahina lang. Unsay imong objection, bro? Observe as the Lord's Day. Unsay objection mo, bro? Ang akong objection, ang akong pangutana, pag ingon sa libro nga dapat explain nga ang 7th day of the week, the Sabbath day, which was observed as the Lord's Day, unsa man ang 7th day of the week, Sunday or daily Sunday? Okay. Madalas time. Bro, tubag na siya ganina, bro, nga Sunday na sumala kuno sige padayag. Sumala siya tubag, itubag kanya Sunday. Gali ko, Mr. Moderator, kaya ang akong pangutana, dili pinadayag sa libro. Okay. Okay. Bro, kuan bro kanang Mr. Negative side kuan bro kanang kalaruha hinaya lang imong istorya bro kay kanang mo kuan nako dili kayo maklaro basta kuanan paspason siya. Ibalik ra gud imong pangutana bro, ibalik bro. Palihog. Nangutana ko kaniha sa libro, ang 7th day of the week, Sabbath, giingon din nga Lord's Day. Sa libro ni, duwa pa ka nang utakas pinadayan. Karon, hindi bang 7th of the week? Sunday ba ni or dili Sunday? Okay bro, tubag na bro. Kung maghisgot kag 7th day of the week, dili gina siya Sunday kay ang Sunday first day of the week man. Pero gipamatud-an sa Revelation 1:10 nga kana laging Lord's Day, first day of the week lagi na. Muna Brad Mitchell, makaguba lagi ka sa akong tema og mga Biblia nga akong gipangbasa. Kung makabasa ka litra po litra nga nag-ingon, Domingo dili Lord's Day. O ang Lord's Day dili Domingo. So makabasa gani ka naglitra po litra nga ang Lord's Day dili Domingo, ikaw mo daog, ako pilde. Pero kung di gani ka kabasa na, magpabilin gyud kag di ka barog sa dili magpabilin gyud ka nga dili ka guba sa akong tema. Sunod pangutana. Pangutana. Giangkon manimo na nga ang 7th day of the week dili na Sunday. Unya giangkon gipamatuod man sa inyong libro nga ang 7th day of the week
mao ang Lord's Day. O yun ka, na mismo ang inyong libro, nisupak sa imong pamatuod. Tubag. Di ko mo yun, basta ikay mo gamit sa among libro, pero kung ako'y mo gamit, oyon ko, kay giinan lagi tikaw lagi, basta ikaw gani mo gamit sa among libro, di ko mo oyon, kay dili man guni mo katulikohon pagsabot, kanang among libro, nagpalig-on hinuna, nga kanang Lord's Day, mauna ang Domingo, first day of the week ba? Kay nga naman, may connection na sa Revelation 1:10, nga sa adlaws Ginoo, o ang adlaws Ginoo, mao ang Domingo, kay mao nang adlaws pagkabanhaw. So, Okay. mo na akong tubag ni mo. Next question. Bro, last na lang pangutana, bro. Negative side. Akong balikon ang pangutana. Ako ni akong last nga pangutana. Matot pa niya nga ang libro nga akong gigamit kay maog yun ang pahayag sa maong libro nga ang 7th day giila niya gidawat usab nga Lord's Day 7th day of the week. Sa laptop nga pagkasulti, ang akong kaatbang Catholic Rite Defender, pero gaunay supat sa libro nga ipamatutat sa obispo mga igsoon. Asa na bro? Ato karon sa imong pinadayag 16 ron. Ano Jess? Okay. Niya, kabantay mo igsoon, giamong pa ang basahon Referencias Adventista kuno nga naas Biblia. O niya, siya'y kaputol. Di ano doon. Imong giputol pagbasa. Gato kang wala na sakpe. Niya, yun sa pagsulti, atong basahon. Sinulat na, wagon niya gihatag sa kasulat. Ang kasulat, si Harold E. Metcalf. Mga katabang sa pagtuon sa Biblia. O sa Gingon, usahay ang teksto sa pinadayag uno Diyos nga nag-ingon. Diha ako sa Espiritu, sa adlaw sa Ginoo, o hingdonggan ko sa akong likod, ang usa ka dakong tingog nga daw budyong, gigamit nga adunay paghiskot nga Domingo. Okay. Apan ano suotor, apan dili makaptagan sa Biblia ang paghisgot na ang nahaunang adlaw sa simana mao ang adlaw sa Ginoo, hinunoa ang adlaw sa Ginoo, mao ang ikapito ka adlaw. Basaha ang Marcos 2:28. Pakpak. Pakpak. Pakpak o kusog kay nasakpan nga ang imong pagpasumangil nga kami ako putol ang akong pagwas libro, ikaw mo'y kaputol, gato ka nga wala ko ani. Ang nasakpan, opinion kana sa uban, gitubag sa author nga nag-ingon, usahay ang teksto sa pinadayag na nag-ingon, diha ako sa Espiritu sa adlaw sa Ginoo, kay mo na ang uban nga mga theologians nga nagsulti nga ang pinadayag uno Diyos Domingo, pero niyon sa author, apan ili nakaplagan sa Biblia ang paghisgot nga ang nahaunang adlaw sa semana mao ang adlaw sa Ginoo. Hinunoa ang adlaw sa Ginoo mao ang ikapitong adlaw. Basaha ang Marcos 2:28. Muna akong paglibong. Dishonest presentation. Nagamit ang libro pagsumbalik sa author nga wala kuha ang konteksto unsay konsepto sa author. Pero maganda ko ano may problema? Klaro man na. Klaro ka ito na ang Roman Catholic nag-angkon na ang adlaw sa Ginoo mao ang 7th day of the week. Ha? Klaro kayo na. Di na malalis. Okay, karon. Liya pa to. Ato basahon ano na to ni maklaro nga mismo ang iyang libro, ang iyang tema, gisupak sa iyang libro. Katisismo ng Bisaya, alang sa Katolikong Pilipino, pahina 312. Gingon, unsay tibaot sa ikatulong sugo, hinundumi, kapalaan ang adlaw sa Ginoo, nagbaot sa pagsimba sa Ginoo,
o pagpahulay sinunod ang pagpahulay sa magbubuhat sa ikapitong adlaw. Di man lagi first day, ikapito man lagi. Na ikaw ang naguba sa imong tema ang mismo nga inyong basahon. Unsa may mga tinubdan sa ikatulong sugo diha sa Bangtugon. Adunay duha ka tinubdan ang pahulay sa Sabado kon ikapitong adlaw. Unsa man ang Sabado? Ko Webster Comprehensive Dictionary International Edition, page 1119, Saturday, the 7th day of the week. Tanawa? Tanawa? Basig minun sa ang Saturday diha, ang Sabado diha, di na Saturday. Ganyo, Oxford, Spanish Dictionary, page 152, Sabado. Saturday in English. Na, karon na, matod pa niya, makagubala man ka, Mr. Bendilio, kung pagkabasa ka nga ang Lord's Day, dili Domingo, o sa pa man eh, kinahanglan pa istoryan, Lord's Day, dili Domingo, na ang inyong libro, ang adlaw sa Ginoo, Sabado naman. Hinuktukin na pa kayo. Kaya ang inyong libro, wala nagtudlo. Ang inyong libro, nagtudlo na Sabado, ang ikapitong adlaw, una, tawag o gandaw sa Ginoo. Katekismo, labi ni siya alang sa Katolikong Pilipino. Ayaw supakan ni kay Katoliko ka Pilipino pagbukan ko. Aron. Kailangan unsa may ilang itudlo sa first day of the Sunday. Iyang giangkon nga ang Sunday, first day of the week, correct? Kay mo na ang gingon sa Catechism of the Catholic Church. Mo na gingon. Unya, o sa gingon sa dapat explain. O sa man ang Sunday, Santos, Balaan, the same is true. Sa page 405, the same is true of Sunday, which present is of the Sundays of ordinary time. Ordinary yun na di ay ang Domingo, Mr. Carlo, ng adlaw sa Ginoo. Huwag mo ingon siya, kung mabasa na ko, nga adlaw sa Ginoo, itodlo, anong libro, nga mao, ang Domingo, na ang inyong libro gayaban, natodlog doha ka adlaw sa Ginoo, sa Domingo. Huwag lain din ka do, makalusot ka, pero dire man ka na ako, pakyas ka. Kaya kinigin mo, di ka matuod karon na tima, mismo ang inyong libro, mo'y musupalpal, nga maoy, mo pamatuod, ikaw na pamatuod. Karon, tanaw na ito, kung sa madalo 2 minutes left, bro. 2 minutes left. ano dali agad? Dali agad. Catechism of the Church, page 582, by Pope John Paul II. Kaya, CCC, also rebels in the Lord's Day, a memorial of Israel liberation from bondage in Egypt. Ang iyang ang Lord's Day kado, maoy, nahitabo kay si Kristo naman, iman magiging sa libro. Ang Lord's Day, mao ang memorial, handumanan sa pagpagawas sa mga Israelano sa Egypto. You shall remember the servant in the land of Egypt, and the Lord your God brought you out thence with mighty hand and outstretched arm. Therefore, the Lord your God commanded you to keep the Sabbath day. God entrusted the Sabbath to Israel to keep as a sign of irrevocable covenant. Sa dihay, ang Lord's Day na memorial sa pagawas gikas pagkalipon, irrevocable, hindi pwede usbon, kinsa nagtudlo, ang CCC. Anina, unya, kung usap, katuman, Daniel City 25, taong yawanon, taong inanda sa inyong libro, dili mausap
ang pakigsaad mahitungod sa Lord's Day na mao ang memorial sa Israelites liberation from bondage. Ako, unsa ka daw naman, handog sa Supermandes. 1 minute left. Pagsubagan ng Supermandes. Nag-inom, Supermandes. Bitch, adlaw alang sa Israelitas. Tungod, gawas, nilagitan sa kaulitan sa ito. Adlaw Saturday. Unsa lahat ang Lord's Day. Nagitudlo sa inyong libro, Memorial of Liberation of the Israelites from bondage to Egypt. Saturday, ang Lord's Day, dili gusto ang imong Panginoon na ang Lord's Day mao ang nagsugod sa pamanaw. Ato tas pinadayang tunod Diyos nimo. Ang pinadayang Diyos, dili ikod hustong hubad ang Sunday diha gikan sa Greek. Kaya ang diha, Lord's Day na yun. Kay Kiryaki Himira. Okay bro, time is up. Bible. Time is up. Okay bro. Mr. Negative, salamat kay Mr. Negative. Time is up. Unya, inom sa tubig bro, kay murag lami na kayong banat da. Okay. Salamat yun. Unya, Mr. Affirmative side, andam na ba ka sa pagpangutana sa to ang negative side bro? Andam na bro, andam na. Okay, negative side. Andam na ba ka sa pagtubag sa pangutana sa to ang Okay. Okay, kadali ha. Okay bro, affirmative side, kung musugod kag pangutana mo lakaw na ang imong oras. Okay bro, go ahead. Okay. Salamat Mr. Moderator. Unang pangutana nako bro Michel, kung ang apostolis ni Kristo maoy mo pamatuod nga ang Lord's Day, first day of the week. Pangutana, imo bang supakon ang mga apostolis? Kung sila mo pamatuod nga ang Lord's Day, first day of the week, imo bang supakon ang mga apostolis o dili? Yes or no? Dili ko Tubag. musupak. Mutubag ko. Dili ko musupak sa mga apostoles. Pero ang mga apostoles, wala gatudlo na ilang usbon kay ang inyong libro nagingon irrevocable covenant ang Lord's Day memorial sa pagpagawas sa mga Israelanon gikan sa Ehipto nga mga adlaw Sabado. Busa ang imo nga pangutana wala na nahisubay sa inyong libro kaya dili mausab ang adlaw sa Ginoo nga mga Sabado sumanas inyong libro. Sunod pangutana. Okay, sunod pangutana. Matod pa nimo bago lang nigawas imong baba no, dili ka musupak sa mga apostoles. Karon, giingon man diri ni St. John, I was in the spirit on the Lord's Day, the first day of the week. Matod pa ni St. John, Lord's Day, first day of the week. Pangutana, imo bang supakon si John ani o imo uyunan si John? Tubag. Mutubag na ko. Akong gisupak ang maong version dili si Juan kay si Juan Hudiyo. Objection, Mr. Moderator, objection. Objection, Mr. Moderator. Moderator's time. Okay, affirmative side, what is your objection bro? Ang akong objection, Mr. Moderator, ipatubag niya ang akong pangutana. Supakon ba niya si Juan? Wa ko mangutan nagsupakon ba nimo ang akong version? Wa man ko mangutan nagsupakon ba niya akong version o dili? Ang akong pangutana, Mr. Moderator, ipatubag niya. Supakon ba nimo si Juan nga nag-ingon the Lord's Day, first day of the week? Supakon ba nimo si Juan o dili? Tubag. Ipatubag niya, Mr. Okay, Moderator. Kadali. Moderator's time sa okay. Isip usa ka moderator. Oh, kuan bro, asa kadali ha. Isip usa ka moderator na ako sa tunga bisag Katoliko ko nya. Pinangga na to tong maigsoon nga mga dili Katoliko. Kuan bro, nagdagit og categorical ang pangutana sa atong affirmative side. Nya ipalihog lang ko. Okay. Counter ka bro. Sige, go ahead bro. Usa pati sir counter bro, sige bro. Nagtubag na ko nga dili ko musupak ni Juan. Kapi-kapi ka bitaw. Niyo kung dili ko musupak ni Juan. Pero supak ko sa iyang version kay ang giingon sa kay si Juan usa ka Hudiyo ug walay Hudiyo nga mutudlo nga ang Lord's Day refer to the first day. Tungod kay ang Kuryaki Himira, Lord's Day refer to the Sabbath according sa tradition sa mga Jewish. Okay. Moderator's time. Dali ha. Oh, okay. Kadali lang. Moderator's time. Kuan bro. Negative side.
kuan lang ani lang ato alang tubagon ang katong yes or no niya bro, dili ta mo tubag og dili ko muuyon. Unahon na tong tubag ang yes or no sumalak sa tong rules. Ako, O kuan bro, time sa kadali. Moderator time sa. Bro, negative side palihog lang ko bro, negative side og tubag og yes or no bar niya explain da yun. Ana lang ha. Dili ko musupak. Okay. Okay, asa. Keep quiet sa. Bro J, bro affirmative palihog ko usab bro sa imong pangutana. Unya. Sige. Iuna lang bro nga magdagit nig categorical palihog tubag. Iklaro lang daan bro para tubag sa tuang igsoon. Okay bro, go ahead. Okay. Mr. Moderator, ni anak siya, dili siya musupak ni Juan. Karon si Juan, miingon man si Juan. The Lord's Day, first day of the week. Matod pa ni Juan, pangutana. Supakon nimo si Juan, Brad Mitchell? Nga niingon siya, Lord's Day, first day of the week. Imo bang supakon si Juan o dili? Tubag, yes or no? No, dili ko musupak ni Juan. Ang akong gisupak ang version. Ang version nga nag-ingon ka nga si Juan nagtudlo nga ang first day of the week, Lord's Day. Kay kung mao pa na ang insaktong Juan ana Proton, Himira dili Lord's Day kung first day. Na ako'y Biblia nga translation nga Greek di ko kuno ana. O first day pa na Proton Himira o Sunday pa na Helios Himira. Lord's Day Kuriaki Himira. Ang insakto ana Lord's Day dili first day dili Sunday. Lord's Day ang pinadayag ono Jess og sa mga Hudiyo. Next question. Walay kultura sa Hudiyo nga mohila nga ang Sunday mao ang Lord's Day. Sunod pangutana. Okay, next question. Okay, sunod pangutana. Bag-o lang ni gawa sa imong baba, basta pa ibungabil sa imong laway, niingon ka, dili ka musupak ni Juan. Karon, si Juan miingon man, Lord's Day, first day of the week. Pangutana, kining gisulti ni Juan, Lord's Day, first day of the week. Namakak si Juan ani o wa mamakak? Tubag, yes or no? Mutubag na ko. Dili mo na kategorika, baka kung wala. Objection, Mr. Moderator, objection. Okay, moderator's time. Juan, ay nani lang, Bro G, klaro ang pangutana Bro G sa categorical unya Mr. Negative, ato lang paminawon sa di sa mo interrupt. Okay, bro, wala problema. Okay bro, Problema kita ba sa dagat siya pangutana. Bro, sige bro, go ahead. Okay. Matod pa niya, dili siya musupak ni Juan. Karon si Juan miingon manggod. Lord's Day, first day of the week, ang pangutana. Kining gisulti ni Juan, Bro Mitchell. Nga niingon si Juan, Lord's Day, first day of the week, pangutana. Namakak ba si Juan ani o wala mamakak? Tubag, yes or no? Tubag ko. Wala na makak si Juan. Ang namakak, ang imong version kay si Juan, sa Apostol Juan nga Hudiyo, di ikon mo tudlo nga ang Lord's Day, first day of the week. Kay ang Lord's Day, refer na sa 7th day of the week. Kay mauna, ang giilan ni Juan, usas mga apostoles, the Lord of the Sabbath, ang Diyos, Lord of the Sabbath, dili Lord of the first day. Mauna, kanang imong version, maoy, wa na kadimao, mauna nga si Juan, way labot anang version nimo, nga Lord's Day, the first day of the week, imo-imo ra na, dili na kang Juan. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Okay. Bro, kadali. Moderator's time sa. Nana lang tayo 3 minutes sa pagpangutana Bro J. Okay. Tunan na lang. Okay, go ahead. Okay, salamat. No, nga wa di mamakak si Juan nga first day of the week. Lord's Day, first day of the week. Sunod pangutana. Objection, moderator, objection. Okay. Moderator's time. Okay bro. Atasang i-grant ang objection. Negative side dun sa imong objection bro. Yun siya, kaside comment siya, naningo kung wala na makaksihuan nga, nag-ingon, Hindi pa sa ito yun. the week. Kadali bro, atasang pamanon na to negative. Okay bro, go ahead bro. Tagaan 30 seconds bro. Okay bro. Negative, sige bro. Kung si Juan nga sa Hudiyo, dili batasan sa Hudiyo, nga mo ingon nga ang adlaw sa Ginoo, Lord's Day 7 as a first day of the week, kay ang Hudiyo nagtudlo nga ang Lord's Day 7th day of the week, dili first day. Okay, sunod pangutana bro. Okay bro, copy. Bro. Komentaryo. Counter bro. Wala ko'y counter bro. Nianar ako, di man to komentaryo. Okay. Sunod pangutana bro. Sunod pangutana. Matod pa din bro.
Oh, sunod pangutana. Akong basahon na premise niya. Adlaw sa Ginoo ang Domingo o adlaw sa pagkabanhaw. Ang pangutana nako Bro Mitchell. Base sa akong gibasa, unsa may imong nadungog? Adlaw sa Ginoo, Domingo o dili Domingo? Base sa imong nadungog sa akong gibasa. Tubag. Gibasa akong nadungog Domingo pero sayop. Sayop ano man. Ang adlaw sa Ginoo, Lord's Day, Kuryaki Himira, Helios Himira. Una, puntaan mo nga pagkataon o Greek. Mauna nga nito kaswa na kanitamuban. Ang adlaw sa Ginoo, Lord's Day, sa Greek, Kuryaki Himira. Ang Domingo, Helios Himira. Ngayon ra ka kasinood, pagtulog Greek, haron ka magkakataon. Okay bro, Okay, last question, last na lang, last. Bro Jay, Okay. last question na Okay, rin yan. Okay, bro. Okay, sunod pangutana bro. Sunod pangutana. Base ani akong gibasa nga Biblia, Lord's Day Sunday, pangutana. Base aning gibasa nako nga Biblia bro Michelle, unsa may imong nadungog? Lord's Day Sunday o Lord's Day dili Sunday? Base ani akong nadungog, base na aning akong gibasa. Unsa imong nadungog? Lord's Day Sunday o Lord's Day dili Sunday? Butubag na ko, ang nadungog na ko, Lord's Day, Sunday, resulta sa mistranslation, kadaghan ako nagingon. Ang Kiryaki Himira sa English Lord's Day, dili siya haom kung Sunday. Ay niya ko'y Greek, Dayaglot Bible, New Testament, Greek original, English and Greek transliteration. Mao nang di ko ni mo madala. Resulta na ni mo kay wakay taon-taon Greek, mao nang nadaot pa sa Objection. Objection, Mr. Moderator. Ni komentaryo. Wa ko no kitutuon sa Greek. Objection. Komentaryo na, Mr. Moderator. Bawal na sa role, no? Moderator's time, moderator's time. Okay. Okay bro Jay, okay na kuha na pa imong ang kuan. Salamat no sa ato ang moderator o sa ako ang katbang nga si Brad Mitchell nga wa gyud siya kaguba sa akong tima kay niuyon man hinuon siya nga matud pa niya nga dili siya mosupak ni Juan. Di ko na siya mosupak sa mga apostoles. Ako bitaw nang gibasahan sa pinadayag 1:10 si Juan miingon nga sa giingon ni Juan, I was in the spirit on the Lord's day, first day of the week. Pangutana, muuyon ba ka sa gisulti ni Juan o musupa ka? Yes or no? Ingon siya, uyon ko. O, uyon man di ka di, ay haba na ka. Ayaw gyud pag-uyon. Negatibo gani ka, ayaw gyud pag-uyon sa pangutana sa afirmatibo. Kay matud pa nimo, di ka musupak, basta si Juan na mo'y musulti, di ka musupak, basta mga apostoles mo'y magpamatuod. Unya, gipamatuod man ni Juan nga ang Lord's Day, first day of the week. Imo din ang supakon, ingon sa din ako supakon. So, klaro kay mga tigsunan, nga hapla yun yung atong kaatbang mga tigsunan. Kunya mismo ilahang libro mga tigsunan, ang dakong paglao mga kigalaan, libro ni sa Sabadista. Gipamatudan ni mga tigsunan sa libro sa Sabadista mga tigsunan. Unsay gingon din sa libro sa mga Adventista mga tigsunan. Ilang libro mismo mo'y miunay ug doktor nila. Unsay gingon? Apan ang iglesia nga mao'y nagpuli sa Domingo alang sa Sabado. Busa ato na karong gibalaan ang nauna ug dili ang ikapito nga adlaw. Unsay may gingon silang libro? Ang Domingo nagkahulugan ug karon mao ang adlaw sa Ginoo. So klaro kay mga tigalaan nga kini ding adlaw sa Ginoo mao di ang Domingo. So, mao na mga kigsunan. Unya daghan kay kong nabasa mga libro mga kigsunan. Daghan kay kong nabasa nga mga Biblia, wa gyud siya kaguba. Kaya nga naman, wa man gyud siya kabasa litra po litra nga Lord's Day dili first day of the week. Lord's Day dili Sunday, wa man gyud siya kabasa ana. So mo na mingon ko nga wa gyud siya mudaog aning timaha. Wa gyud siya makaguba sa akong tima. Bisa na lag anino, wa gyud siya kaguba mga kigsunan sa akong tima. Kaya nga naman, daghan kay kong nabasa mga kigsunan. Lord's Day first day of the week or Sunday mga kigsunan. Siya mismo miuyon na mga tigalaan nga dili siya mosupak kung ang mga apostolis na mo'y magpamatuod. Kunya apostolis na mo'y nagpamatuod nga Lord's Day first day of the week imo din ang supakon. Ayaw supak higala. Bisa kung saon pa na nimo yaw bisa kung saon pa na nimo og bisa kung saon pa na nimo palusot dili nakakaguba lagi sa akong tima. Di gyud ka kalusot, lata gyud ka kay nga naman. Daghan kay kung ipanggamit nga mga Biblia mga kigsunan. No, nga nagpamatuod nga ang adlaw sa Ginoo mao ang Domingo mga kigalaan. Oh, niya pagyulain. Oh, asa man kumutuo? Anha ba kumutuo ni Mitchell o ani kumutuo sa mga Bible scholar? Kung sa may gingon sa Bible scholar. Oh, salamat bro.
asa man kumutuo diha ni Mitchell nga igo lang kabasa-basa Biblia, igo lang nagsipit-sipit og Bible o anhi kumutuo sa mga Bible scholar nga nag-ingon adlaw sa Ginoo ang Domingo o adlaw sa pagkabanhaw. Asa man kumutuo diha ni Mitchell o anhi kumutuo sa mga Bible scholar nga nag-ingon nga ang adlaw sa Ginoo mao ang Domingo, adlaw sa pagkabanhaw sa Ginoo. Oh, asa man ta mutuo na timbang-timbangan yung mga gigsunan. Asa ta mutuo diha ba ta ni Mitchell nga igo lang nagsipit-sipit og Biblia, igo lang gatuntuon og Biblia, nya siya na hinuoy nangurhi, siya na hinuoy ni supak sa mga Bible scholar nga nag-ingon Domingo kuno dili, ang Lord's Day kuno dili kuno Domingo. Oy, asa man mi mutuo ni mo Mitchell, oy, pag Bible scholar sa oy, before ka na mutuhuan, pag Bible scholar sa di pa ka kay listen man ko kay Mitchell nga magpaka Bible scholar ka, bisag di ka Bible scholar, before ka nga mo kurhi ani sa akong gipang gamit nga mga version, pag Bible scholar sa aron mutuo ko nimo nga sayop ning Biblia nga akong gipanggamit. Oh, asa man ko mutuo nimo? Asa man ko mutuo? Diha nimo o kining Bible dictionary. Sa may gingos Bible dictionary, Lord's Day, first day of the week or Sunday. So klaro kay mga kigsunan, mismo ang libro nga Bible dictionary klaro kay nagpamatuod nga Lord's Day, first day of the week. Asa man ta mutuo? Sa Bible dictionary o ni Brad Mitchell. Oh, mao na mga kigsunan. Di ta mutuo Mitchell oy kay nga naman. Kay si Mitchell mga kigsunan, igo lang nagabasa-basa ang Biblia. Di na siya Bible scholar. Oh, mao na mga kigsunan. Unya unsay gingon pa jud dire? Do na pagyulain Biblia gyud is protestante ha. Unsay gingon dire? Lord's Day, Sunday, Revelation 1:10. Okay, salamat mga kigsunan. Giklaro gyud dire oh. Gitekstuhan gyud no. Lord's Day adlaw sa Ginoo, Sunday. Nya asa man ta mutuo? Sa Biblia ta mutuo o dito ta mutuo ni Mitchell? O mo na mga kigsunan. Karong gutlua, bisa na lag kumingking wa gyud katandog si Brad Mitchell sa akong gigamit nga mga referensya og mga Biblia kay naman nagpamatuod gyud ang balang kasulatan. Si Juan mismo ingon siya nga di siya mosupak ni Juan. Klaro kay ang gingon ni Juan. Okay, bro, Nga, time is up, bro. first day of the week. Okay, bro. Affirmative side. Okay, time is up. Salamat kayo both debaters nga kuan ra kayo tong chill ra kayo ato ang kuan ron ato ang friendly dialogue. Nya salamat kayo ninyo sa pagsalig nako isip ko sa moderator. Nya nadugay ko ganina Brad kay kalibanga ko gabi lagi nya nadugay ko ganina og live. Okay ra bro, salamat bro. Andre. Oh, nya okay na gamay. Nya salamat kayo mga Brad, Brad Mitchell, Brad Jay, salamat kayo. Nya kitang tanan dire sa comment section na, face lang tanin ninyo, nato ilahi nga baruganan nya. Ang gugma lang ato ang kuan ninyo ipairal kay mama ni gusto sa Ginoo. Nya Brad Mitchell, Brad Jay, mo una lang ko ninyo og out. Mag-closing sa ta bro, closing sa ta. Bro, si Kinsay mo closing prayer ani si Brad Mitchell. Bro, bro, negatibo. Okay, Bro Mitchell. Okay, mag-abot ta. Okay, bro, salamat. Tag-iyas ko mga kinabuhi. Salamat kayo Ginoo sa kalampusan sa amo nga programa sa Friendly Discussion na nitabo karon nga hapon. Salamat kayo Ginoo. Laom namo nga mga katawan nga nagapaminaw. Ilang matimbang-timbang Ginoo ang mga kamatuoran na amo nga giplasta. Kung sa usab ang dili kamatuoran na nahisgutan. Laom namo udtos nga kini maghatod sa mga tao sa pagpangita sa tinuod na kapitulo na maghatod kanila ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Amay balik kani mo dong kayaan. Kaya kami sa musalapan nalingin ang tanan nga mga viewers kini ang mudahan sa ngalan sa Diyos. Amen. Amen. Okay, amen. Okay, bro, daghang salamat pagad. Salamat bro. God bless niyo, God bless niyo nya. Maginampuay ta ninyo ha, di na to kalimtan maginampuay ta sa matugusa. Mauna lang sa ninyo out bro. Oh, mauna lang ninyo out. Sige, salamat. God bless. Okay. Salamat kanatong tanan mga igsoon. So salamat kayo no sa mga lantaw na to. Grabe kalimutin ni sa kung nahimutangan no. So mao na mga kigsuunan og sa atong mga suki nga tigsubaybay ni ining ato ang live karon. Hinaot nga inyo matimbang-timbang kung kinsa gyoy napiki ato ang online debate o kinsay napiki ato among debate mga kigsunan kay klaro naman yung kayo nga mabasa man yun sa Biblia nga ang Lord's Day, first day of the week, niya mismo na yun si Juan mo nagpamatuod nga ang adlaw sa Ginoo,
first day of the week. So kamo nila ipagtimbang-timbang kung 15 midaog atong debatihan mga gigilaan. Amen. O salamat mga tigsunan, unya tagbo na napuhunin ning sunod nato nga programa ang katinawan sa pagtuong Katoliko. Salamat kayo ninyo unya ay mo kalimot sa pag-share nining akong live mga tigsunan. God bless ug Abi Maria kanatong tanan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Salamat.